ug karon ania ang inyong anchorman. Somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higalang Lunes og pitsa uno na buwan sa Septembre tuig 2025. Straight to the point. Niyan na kita sa Beer Months mga higala. Straight to the point. Kaninang kadlawon makigalaan si kasamang Arnold Bustamante, kasamang Ken Galinia, Idol Boyke, ha? Nagpatukar na mahigala sa mga tukar sa Pasko. Ayay, nitingog na si Jose Marichan. Nitingog na ang mga tukar sa Pasko. Og kinini ang samtang nagsingabot ang Pasko. Atong tagagpagtagad kay ni aman sad ni mga higalang kahimtang sa panahon. Sige manggawan-uwan. So, di malikayan, mahinumduman yun na to ang mga pag-uwan-uwan, mga pagbabaha, o ingon man higalang flood control project. Apektado yung pinaskuhan gikan sa mga kontraktor. Atong pagtagad robutagas sa banuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kani low pressure area gimonitor sa pag-asa sod sa Philippine Area of Responsibility. Og nahimutang sa Luzon adunay low nga tsansa hinuon nga mahimong usa ka tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Pero kana god why tsansa o hinay ang tsansa nga mahimo mahigalang musaka ang kategori. Ang problema ang uwan man god. Unya kumuuwan, mubaha. O mubaha, mahinumdum ta sa flood control project. Atong pagtagad robontagas tuman-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight. Samtang sa laing bahin ang atong pagpadayon paghisgot. Kay niadtong milabay nga Biyernes, may deliver man mahigala si Governor Pam Baricuatro sa iyang State of the Province address. Ato ning hisgutan og padayon mga kahigalaan. O gisaysay ditong Pam Baricuatro mahigala ang tinuod nga kahimtang sa probinsya sa Sugbo. Ato ning hatagag pagtagad mga sukid tig paminaw kay ang gisaysay og sa ako nagiingon mahigala anindot nga paminawon kadtong maong State of the Province address. Ato kanang ipabati unya og dugang mga higala. Og unya iyang gisaysay dito og iyang giingnan ang mga board members mga higala. Anindot nga statement og kinini ang atong paminawon unya kung mao ba gito mahigala ang exact nga basta ko nahimduman miingon siya nga I don't expect you to love me but I expect you to love your constituents. Straight to the point. Nindot nga statement mga sukid tig paminaw. Wa ko magdahom nga kamo mahigugman ako. Apan nagdahom ko nga inyong higugmaon ang inyong mga konstituente. Straight to the point. Ngano man anindot mga higala ning direksyon ni Governor Pam Baricuatro nga mao ang pataas sa level sa ato mga hospitals, pag-improve sa services sa mga hospitals, kana kaayuhan alang sa konstituente sa matag board member. Straight to the point. Ato mga higalang panghinaot nga kining mao mga board member, ayaw ninyo gigugmaas Pam Baricuatro, pero lingian ninyo ang inyong mga konstituente nga sila maoy nanginahanglan ni ana, ha? Straight to the point. Nga ato mahigalang hisgutan des kahanginan kinsa unya kining mga board members, ha? Nga nahigugma sa mga konstituente pinagi sa pagsuporta sa mga programa ni Governor Pam Baricuatro nga alang mga higala sa mga tao. Straight to the kay point. Kini mahigala mga hospitals, klaro man na. Ha? Ang ato mahigala real talk ning ato nga sa panahon ni Gobernador Gwen Garcia, kanhi Gobernador Gwen Garcia, ang ato mga hospitals, tiyan mo na ha, it is a fact nga ang probinsya mahigala mang-hire og doktor ipaagi kontraktual. Factual ka na. Ha? Dili ka na bakak na kay lisod ba kay mahigala nga nagbagulbol matod pa nagbagulbol kuno si Gwen, nagbagulbol si Gwen sa supa mahigala State of the Province address ni Pam. Kini iya mahigala atong klarohon lang mabitaw na nga kini ni ang Department of Health kana factual na gipaubos ang level mahigala sa mga hospitals nahimong infirmary na lang ngano man wa na may mga doctors wa may mga nurses
O karon mahigala si Pambari 4 nag-hire og mga doctors, nag-hire og mga nurses i-deploy sa mga hospitals. Straight to the point. Kana factual na. Dili na to ilad-ilaron ang mga Subuanon. Klaro na. Unsa may priority ni Gwen? Suroy-suroy Sugbo, bahalag ang mga hospitals may gala, bahalag wa na yung mga medisina, bahalag nagkalandraka sa niya, basta niyang suroy-suroy Sugbo ang kiat-kiat ni Gwen. Maogyoy giuna mga higala. Ang suroy-suroy Sugbo, pasigarbo sa Sugbo, o doon na pa'y, hapitanan sa Sugbo. Aron lang yun nga magtukod-tukod mahigala ng infrastructure nga. Ibaw na ba itaba sa project bida. Naaman yun mga higala mga SOP. Naaman na mahigala matod pa. Mo'y naandan. Nga doon ay project, doon ay SOP. Matod pa. Nga mo'y naandan sa gobyerno. Straight to the Amo point. na mga higala, tag 6 million ang kada usa. Niya ng hapitanan sa Sugbo. Unya, pag adto pa mga kaigalaan sa hapitanan sa Sugbo, way gamit. Narang building. White elephant na Gusto mahigala kang muso dito, mingon. Alamam, sir, trangkar ba? Kuan ra ba na sir, gikandaduhan? Naay mga hapitanan sa Sugbo nga gikandaduhan. Unsa may gamit ana? So ang imo lang nga matukod kunuhay nga naay hapitanan sa Sugbo. Nigawas ang kwarta nga 6 million kada hapitanan sa Sugbo. Dili pa na mauha kay counterpart pa na mahigala doon na pa'y counterpart ana ang iyang anak kunuhay nga maoy tourism secretary nga si Cristina Garcia Flasco. Straight to the point. Nakasinabot ang inahanog ang anak. Taro mo tagan tanig pagtagad sa tubuan uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. hapitanan Sugbo. Sa hapitanan Sugbo kay kuno ang mga turista mo hapit dito. Unsa man? Mangapi, magkapi-kapi ka ng mga turista. Unya doon na pa mahigala hapitanan sa Sugbo nga dili hapitanan day. Inday kin. Gitukod dito sa usa ka lugar nga tuyuonon ba? Bahala na lang og dili hapitanan basta kay matukod lang gini ang iyang hapitanan. Mura ni mahigala katong fertilizer scam. Nga bisan manghigala way basakan nakadawat og fertilizer budget. Ato lang ning agi katawa-katawa ha. Usa may hapitanan? Imong ibutang hapitanan na nga tuyuonon man. Kay tungod sa iyang priority nga suroy-suroy, sa iyang priority nga pasigarbo, so iyang mahigalang suroy-suroy Sugbo, iyang ipatuyo og hapit dito, Kana mga turista lahi man og katuyuan gusto man mutan-aw mahigala. Kini ni ang mutan-aw na sa mga tourist spots dinhi sa ato. Dili na magkuanoy, hapit-hapitanan. Aron lang gyud nga magawas ang kwarta nga legitimate kunuhay nga pagkagawas sa kwarta. Ato ni tagag pagtagad rubutaga sa ato uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Igo na lang sa pagbagulbol si Gwen Garcia matod pa. Pagulbol ko si Gwen mga higala sa State of the Province Address ni Pambari 4. Kutob ka lang sa pagbagulbol diha. Kay naa may ebidensya. Klaro man back up by evidence man kang Pam nga mga gipanulti. Kana mga hospitals gawa nimo matiban. Klaro man na kayo mga sugid tigpabinaw. Kanang wiwi og popo diha sa terminal unsa man na? Gwen. Straight to the point. Sa kabain taon. Aron mo taga, Unya back up gihapon sa ebidensya nga ang probinsya sa Sugbo utangan di ay. Utangan sa mga kontraktor og 1 billion kapin ang utang. Ato ni hatagag pagtagad sa ato pamanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya unsa ka lutaw? Nagbagulbol ko no si Gwen, nga si Pam kinahanglan ko no mag-study, studies mo kagaral. Kanang imong 25 billion nga budget sa usa ka tuig. Kahibaw ka nga ang income sa probinsya 9 billion ra ang imong budget, 25 billion bloated kayo. Tarong bagod na. Buwitahan ning kang Pambari 4, 9 billion ang ma-income sa Kapitolyo sa usa ka tuig. Ang iyang budget ni Pam pila 10 billion. 10 to 11 billion nara dihan dapita. At least duol-duol ra mga sugid paminaw. Ang iya 25 billion. Bisag kinsa nga inahan, bisag kinsa nga asawa nga maoy nagbudget sa kwarta sa panimalay, bisag kinsa nga bana, bisag kinsa nga amahan nga magbudget ka, ang imong sweldo panalitan kada buwan. Ani ha? Ang sweldo nimo 9,000 lang. Pag budget kutob anang 9,000.
Dili kay mag-budget kag 25,000 nga imong sweldo 9,000 ra. Simple kay na nga atong una-unaon oy. Unsa ka guning taon Gwen? Wa na ba? Ato ni tagag pagtagad ron mahigala sa atong pamanuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the So ang point. budget ni Gwen Garcia nga ang iyang budget ni Gwen nga 25 billion karon gipaubusan ni Pam 11 billion. Ha? Dako kayo gawa ra katunga ang kang Pam gani nga budget. Ang question nun, mo approve ba ang provincial board? Mo na itong suktunonon. I-approve gani mo sa 25 billion nga drawing ra sa hunahuna ni Gwen. Mura to si Gwen mahigala writer ba nga kining inyong nadungog kining akong budget mugna lang sa hunahuna sa gobernador. So karon kini realistic man ang budget karon ni Pam nga 11 billion. Mas realistic na mga sukid di paminaw ikumpara nimo 25 billion. Straight to the Ang point. proposed budget ni Pam Bariccuatro alang sa 2026 11 billion. Ang kangguin mahigala 25 billion. Anha na to makita mga higala ang mga board members onya no sa ilang deliberation onya ini budget. O mo na ingon si Pam Bariccuatro mahigala, wa ko mag-expect nga mahigugma mo nako. I don't expect you to love me, but I expect you to love your constituents. Straight to the point. Nindot ka na nga statement mahigala sa akong pagpaminaw sa speech kanal pick up na ko na dayon nga statement ni Pam Bariccuatro makapanimbaot sa balhibo mga sukin tig paminaw. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad sa buwan sab ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin DPWH Secretary Manuel Bunuan ayay nadutlan na gid in taon mga higala sa mga komentaryo sa publiko o ang atong komentaryo nadutlan na gid taon. Finally mahigala si Secretary Manuel Bunuan ni resign na gid taon sa katunglanan. Epektibo karong adlaw September 1 epektibo muhulip kaniya kay karon na bang adlaw mo balik na ba ang Senate Blue Ribbon Committee. Timing gyud kayo mga kagalaan ha nagpa-interview pa sa to business di gyud ko sa mo resign dili gyud na igo na gyud mga higala kadugayan dutla na gyud uwaw ni-resign na gyud ni-resign na gyud og effective ra gyud dayon karon bisan effective karon September 1 ang imong resignation wa magpasabot ha nga di ka mo tunga sa Blue Ribbon Committee ha. Why paglangan-langan resign na pero magpasabot ha nga di ka mo tunga ha. Ay kining 545 billion nga nahanaw daw aso nawala kini nahanaw ni during your watch as DPWH Secretary. Straight to the point. Kinahanglang manubag kas publiko Secretary Manuel Bunuan. At ring pagtagad no butaga sab sa atong paban-uban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Og samtang Senador Panfilo Ping Lacson ni butyag sa giingong extortion sa Philippine Contractors Association Board kon PICAB. Gitumbok sa senador ang usa ka insidente sa pagpangilkil gikan sa aplikante alang sa bag-o og ingon man renewal sa accreditation sa PICAB. Ang lisensya gikan sa PICAB gikinahanglan alang niadtong mosulod og mga kontrata. Kanang kanang mga kontraktor na sa PICAB accreditation. Matod pa for sale sa BI. Matod pa ang PICAB accreditation. Straight to the Ini point. og uban pang mga eskwelahan iyong mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Now arita mahigala sa bidan nadutlan gyud taon si Secretary Manuel Bunuan. Mao ni atong topic mahigala tumilabay nga Sabado, nadutlan gyud, na-resign gyud. O gagidawat na ang resignation mahigalang presidente BBM. Pero gud hugot siya nga ingon nga di gyud sa mo resign atos paminawon kada iyang video kadali be ha. Magbagahi gyud pag primero, Kaya sige ko no names, ato ko no paminawon kadali names. Okay, gamay lang. Say mo ni. Sige. Magandang araw po sa ating lahat. Kumusta na po kayo? Alam ko po, hindi masyadong magandang ating naging karanasan sa sunod-sunod na kalamidad na dulot ng pagbaha sa maraming lugar, lalong na po sa Metro Manila. Ramdam ko po ang hirap ng marami sa ating mga kababayan na naapektuhan ng pagbaha. Tapos biglang nagkaroon pa itong issue ng mga substandard flood control projects. Hindi na po katanggap-tanggap ang substandard na paggawa, dinagdagan po ng mga nababalitaang guni-guni
o ghost projects. Ang ating presidente, Ferdinand R. Marcos Jr., ang nakakita sa mga ganitong ghost projects sa kanyang personal na pagbisita sa mga kinalalagyan ng mga proyektong ito. Nakakasikip po ito ng dibdib at napakasakit pong tanggapin ang mga nangyayaring ito sa ilalim ng aking panunungkulan kahit ano po ang higpit at istrikto ng ating mga pulisya laban sa katiwalian. Meron ngang nananawagan sa akin na ako po raw ay mag-leave o kaya po ay mag-resign dahil po sa isyong ito. Yan po sana ang madaling gawin, mag-resign o talikuran ko ang problema, pero hindi po ang pag-alis o pag-iwas ng responsibilidad ang tamang paraan ng paghahanap ng solusyon. Sa akin po, tatanggapin ko ang accountability. Pero tandaan po ninyo, hindi ko po kukonsintihin at papayagan ang anumang uri ng korupsyon na nangyayari. Kaya nga po, nananawagan tayo sa ating mga kababayan na tulungan ninyo po ang ating Pangulong Bongbong Marcos na puksahin ang maling sistema na ito na sumisira sa magagandang layunin at paglilingkod ng administrasyon. Hindi tayo papayag na lapastanganin ang sinumang tiwali sa DPWH, kontraktor o kahit sino pa ang maglustay ng pundo na nagmula sa dugo at pawis ng ating mga kababayan. Gusto nating managot ng dapat managot, makulong ang dapat makulong. Sa katunayan, may mga ilang aksyon na tayong ginawa para matugunan ng iba't ibang issue. Kagaya ng una, pagbuo ng Anti-Graft and Corrupt Practices Committee para sumbungan dito sa departamento. Pangalawa, pagpataw ng preventive suspension sa mga empleyado ng Bulacan 1st District Engineering Office mula sa District Engineer, Assistant District Engineer, at lahat ng section chiefs. Pangatlo, pag-reassign po sa Regional Director ng Region 4B. Pang-apat po, pagpataw ng preventive suspension sa District Engineer ng Batangas 1st District Engineering Office na nagtangkang manuhol sa isang kongresista. Panglima, pag-reassign sa Regional Office ng mga Assistant District Engineer at lahat ng mga Section Chiefs ng Batangas 1st District Engineering Office. At pang-anim, tuloy-tuloy po ang pag-validate kung nandiyan pa ba ang mga flood control projects sa Bulacan at ibang probinsya ng Region 3, Region 4B, Region 6, 7, and 8 sa mga isinubmiti nating listahan kay Presidente na nagawa ng flood control projects mula July 2022 to May 2025. Samantala, meron ng sinasagawang fraud audit ng Commission on Audit sa mga kaduda-dudang proyekto sa Bulacan 1st District Engineering Office at hayaan na po natin na silang mag-imbestiga ayon sa kanilang mandato. Hangad po nating lahat ang kalutasan ng problemang ito na kagagawan lang ng ilang sangkot at mga iskalawag. Kaya po kami nananawagan na magtulong-tulong tayo. Taas noo ko pong sinasabi sa inyong lahat. Mas marami po ang matitino at mahuhusay na mga tao sa DPWH. Muli, hinihingi ko po ang inyong tulong na matukoy ang mga taong sangkot sa mga katiwalian sa mga paggawaing bayan. Maaari po kayong magpadala ng mensahe at informasyon sa hotline 16502 o mag-email sa citizens_feedback@dpwh.gov.ph. Bayan po natin ito. Magtulong-tulong po tayo. Maraming salamat po. Straight to the point. Okay, mo to yung primerong pamahayag mahigala kay wa gyud planong mo resign. Primero to, ang yang giingon mahigala nga ang pinakasayon ko noon kina nag-ingon niya nga mag-leave, mag-resign, mo na pinakasayon pero dili ko niya talikdan. Dili niya talikdan, gusto gyud mo kapituko mga higala di gyud ganahang mo resign. Silan mahigala sekretary bunuan pero at least do na siguro yung nakatambag na niya kay kananaan kana kung pabati-batio nagkas Malacanang indekin nga si Secretary Singson
katutuang secretary during the time of President Noynoy Aquino, Rogelio Singson, giofira na. Sa pa may dugayan nimo? Sa pa may dugayan nimo? Unya, si Tore, gitangtang na. Ano na ba story, mahigala? Electronic engineer ba na story, ha? Pero niya naman, mga kaigalaan, human sa miingon nga dili sa mo resign, gahapong adlaw gipahibaw na gyud nga mi resign na gyud siya, og unya gidawat na ni BBM ang iyang resignation, mga suking tigpaminaw. Unya, si Secretary Bunuan, nga nag-resign na, mga kaigalaan, effective karong adlaw gyud. Wa na gyud ingon mahigala nga 15 days pa. Resign mo gani angayan nga buhaton ining Secretary Manuel Bunuan. Wa na paabuta mahigala nga 15 days after receipt of this resignation letter, wa eh. Resign na September 1 kay musugod na bang Senate Blue Ribbon Committee ron. Mo resume na ang investigation, lisod kay maglangan-langan pa ka. So to na, ni-resign na o gidawat na ni PBBM ang iyang resignation, mga kaigalaan. Unya, si Presidential Communication, matod na confirm ni sa Presidential Communications Office. Unya, si kinini ang General Nicolas Torre nag-leave para ba? Sa kay hinungdan mo namang tumitibi igod gamay. Na natanggal in town sa pagka-PNP chief. Mayroon ba mo nagpa-ukyab yung taon ni story, no? Believe kay Kontore. Sa una, doon ako pagka-estudyante pa niya, boxer yun siya, appeal yun sa PNPA boxing team. Unya, nagduda ko, propagandist po ni. Ayaw mo propaganda yun, ha? Dili ni mo ma-underestimate, basi niya, unahuna siguro niya, indakin nga, total, nahimo man ni Lacson. Nagikan pagka-PNP chief, nahimo siyang senador. Uy, kalainan kong si Tore po, sikat-sikat mo siya, ha? Basil pa dahil mahimo po sa senador. Orang lagot may galas John Vic Remulla niya, iyay, mas senador ka makansi ko ni mo, ha? But remember nga, kini si Tore, mga kaigsunan, kuhan yun electronic engineer sa laktod nga pagka-istorya, pwede ni nga mo ibutang ni BBM. Kaya katong permiro itong discuss, wa pa man mo resign, story, mga higala. Posible nga, og ibutang ni, pwede man ibutang. Pero ambot, kay human mga higala, gidawat na ang resignation ni Manuel Bunuan. Iya naman mahigala nga, kinini ang gitudlo, si Vince Dizon, DOTR man ikang Vince Dizon day. Si Transportation Secretary Vince Dizon mo gi-appoint as new DPWH Chief, mga sukid tigpaminaw. So mo na karon ang bag-o nga Department of Public Works and Highways Chief gikan ni sa DOTR. Unsa man po record aning Vince Dizon kuno sa DOTR day? Mayo bag record ni? Okay ra bag record ni? Pero mo naman itong nag-burn out ko itong airport sa God. Klaro ha, kanang ibutang yung mayong record yun. Kaya katong ko si Rogelio Singson, panahon ni Pinoy, secretary panahon Pinoy, at least kanana ang di man malikayan DPWH, bro, naam yung hapon ito'y corruption, pero dili kay inani ka grabe ba? Dili inani ka grabe. So kanana ang mahimo na story nga ibutang kung panalitan kuan lang, pero naman gitudlo naman si Vince Dizon. Amo to temporaryo pa ba kanang pagkatudlo dai ini wa pa man ni ma-confirm. Kinahanglan pa man ni confirmation sa Commission on Appointment. No? Kay daghan na pa pug dunay fans si Tore. Pwede ba si Tore itudlo? Pwede kayo. Kay kana story electronic engineer ko na. Unya iyang panggukuron pananglitan na mga higalang mga anomalya sa DPWH. Electronic engineer na. Pwede magana Smart Villar. Kato Smart Villar sa may kurso Smart Villar, di man to engineering tong iyang, di man to engineer Smart Villar. Ngano nabutang man ina. Gihimo sang alter ego sa presidente, pwede na. Lahi na sa mahigala sa NBI o lahi na sa ombudsman. Kana ombudsman specific na. Bakante ang ombudsman ron, kay ni-retire naman si Martires, but dili pwedeng ihatag ni Tore because there is a specific provision of the law nga nag-ingon nga kinahanglan gyud abogado gyud ang ombudsman.
So dili madaas Tore, pero DPWH panalitan madaan ni Tore na. Kay kato si Mark Villar, di man to engineer. Motong sa iyang paghimo mga higalang DPWH secretary. Motong nga tahimik lang siya ato. Si Mark tahimik lang. Rebuyag lang ha, pasinsa naman sa kong tingog kay more or less naman yun. Unsa naman lang ihatagan himuon sang controller sa PNP. Gamay gyapon ranggo, mas may na-demote gyapon gikan sa pagka PNP chief. O baghimo ka og anti-corruption body nga si Tore may mag-lead, medyo apiki gyapon kay mura under man gyapon sa PNP day. In scope man gud ako ang PNP. Muna nga atong banabanaon ha, og hatagan siya og cabinet post. Kana makaingon tang pinangga gistore. No? Pinangga gistore ni BBM. Pero og dili sa hatagan ana, gilugulugan na gistore. Mura siya gigamit may kanamo sa disposable sirens. Disposable sirens siya. Wa gyud. Makaingon lang ka mahigalag. Patang luuyag ni taon mga sukit tig paminaw, ha? Kay og gigamit ko sa imagine ka gipasaligan siya mahigala, dito lalim tong gibuhat ni Tore ha. Gipasaligan siya sa administrasyon mo nang gihimo tanan. Ngilngig kitong gihimo ni Tore mahigala alang sa pabor, alang sa Marcos administration. Unya ina dangatan mahigala natangtang sa pagka PNP chief. Straight to the point. Dili malalim na. So kinis bunuan, ang yan sakto nis bunuan. Tanggal. Kinis Tore mahigala. In fairness, sada kami nasuko ng Tore, pero ang iyabang nabuhat nga to kang BBM, makaingon ang mga tao, igamit yung story. Pwede makaingon ta nga, wag yun, igamit na yun. Luoy po ni Tore, bitas bato yung bato nga naluoy kong Tore. Pwede nga uban mo yung naluoy sa Tore, pwede po maingon uban, gigabaan si Tore, kaya iyamang hilain ang tiguang. Straight to the point. Now, atong balikan mga kaigalaan, si Tore si kinini ang bunuan mahigala nadutlan gyud. Ni-resign kay nauwaw na. Nauwaw sa 545 billion nga diin kinini ang 545 billion flood control project og nauwaw pod siya sa giingnan Marcolita 7 times 15. Wawa itong kalakihay. 7 times 15. Sa 55, Your Honor. Kauwaw gibitan ni. Ahaka po ni Marcolita. Be. Asa mo ito dong? Kani dong? Asa mo audio ni dong? 7 times 15. Ilan po yun, Mr. Secretary? 55, Your Honor. Ilan po? 55. Kuhan yun siya. 7 times 15. Ilan po? 7 times 15. Ilan po yun, Mr. Secretary? 55, Your Honor. Ilan po? 55, Your Honor. Wag na ba? 7 times 15. Didiktahan siguro sa likod taon po. Nga, dahil tayo nag-calculator sa likod, tayo nagdikta ang usay engineer po to. Mawaw man po kana, nga mga engineer mo diya sa DPWH. 55, Your Honor. 7 times 15. Ilan po yun, Mr. Secretary? 55, Your Honor. Ilan po? 15. Mr. Secretary. Kani, duha ka buok yun. Muna akong giisgutan. Ka-ideal, kani iyang giuwawan? Okay dong. Kani mo iyang gikauwawan? Kani or kanang guni-guni nga under his watch? Di yun pwede. So at least nadutlan yun uwaw. Nadutlan yun mga higala in town kini si Bunuan. Unya karon nga nadutlan nag-uwaw, ni-resign, o gidawat ni BBM ang iyang resignation, o unya gitudlo ni BBM si Secretary Vince Dizon gikan sa DOTR. Mo'y gitudlo. Ang kuan gito lagi, kuanan to dai 7 times 15. Bisag simple arithmetic, bisag asa pa. Unsa man ang simple arithmetic, bisag addition, subtraction, multiplication, division, di gyud mo gawas ang 55.
Siguro gina 7 times 15. Dili gina 7 times 50. Sa mo to 7 times 50 di gina 55. Kana simple arithmetic pa na, wa pay labot ng algebra, geometry, trigonometry, wa pay labot ng calculus. So ikaw mo ay DPWH nga empleyado day, maingon po ka nga, sir, kanang may pumurisahin na lang kasi. Tambagan yung kasi mga kauban po niya, sir, kining mauwaw naman department ni mo po anong kalakiha, sir. Gawas nga, doon ay palpak nga makauuwaw yun. Plus kini pag yun, sir, makauulaw ni. Nanadutlan yun. Unya sa dihang nadutlan, gitudlo po si Vince Dizon as DPWH Secretary. Although pa ni confirmation ha, kay i-confirm pa ni sa Commission on Appointment. Now, gitudlo po isipuli ni Dizon sa DOTR ang iyang undersecretary nga si Attorney Giovanni Lopez mo'y gitudlo po isip mga higala puli ni Dizon. Pero wa pa ni klaro sa da kay pwede man o si General Torre mga higala o ibutang sa DPWH, pwede, engineer man siya, pwede po nga ibutang sa dito sa DOTR, pwede sad. Kay kung dili hatagan si Torre og posisyon nga cabinet post, wa gyud dakong problema gyud, demotion gyud, gigamit lang si Torre, mura siya mahigala disposable syringe, mura siya disposable syringe kanang sa ospital ba nga gamiton nga labay na day kahuman, ha? Imagine kag gipasaligan siya nga buhatan at tanan dakpas kibuloy apil ko story may galag suong-suong dito sa imburnal nga naman gipasaligan siya nga himuon kang PNP chief, pasaligan sa total kinis Marvel, padung naman ni mo retire, ikaw mo ibutang as PNP chief. So gibuhat niya ang tanan hastang pagsuong-suong mga ilas imburnal gihibon Torre. Liman ka na, hasta pa mga higala ang pagdakop ni Duterte, hala, himu at tanan, kahimuon kang PNP chief. Muna yun sa hihilain ko yan. Hihilain ko yan. O, nga naman, tungod mga higala kay sa iyang tanaw mga kaigsunan, himuon siyang PNP chief. Ang wa nila gitugan nga himuon kang PNP chief sud lang sa 84 days. Kaya gipahibaw pa to story daan nga dakpas kibuloy suong sa imburnal, dakpas Duterte, hilaas Duterte. Unya gipahibaw sa daan nga himuon kang PNP chief sud lang sa 84 days. Duda ko di siguro sugod story mga higala. Wawa oy. Di lalim ning iyang nahitabo ni Torre mga kaigsunan. Nya sobraan na bagyo niyang kwan. Baksidor pa. Nya nagjaging-jaging pa bisag uwan gisipon in town siya. Pero kamaog yung mudag pa okyab ha? Kamaog mudag pa okyab ha? Pero ni amay parody mga higala nga kuan. Kanta pa ng Torre, bebe, unsa ning kanta ha be? Ori, itangtang pagkahipi. Ini, sugo sa presidente. Naluoy, kuno si Senador Bato. Pero ngayon naawa ko sa kanya. Ay tak siya sa pwesto. Oh no! Unya, daghan ang natingala. Ngano, nga gitangtang man siya. Ugwa, pausab na hibawan. Unsa, yod kahay hinungdan. Daghan ang nangatawa. Ug sila nagduda, dili ba kahanga tungod sa iyang istorya. Katong siya gi-interview, iyang gipasabot ang tanang mo soyop, pulos ko no maon. Unya, ako na himuot, kay may nagbagot-kot sa tanan ko nung maot, wa pa daw siya'y labot. Sorry, buksingiro nga hipi. Sa buot pag-ulang na promote, galit lang giti mo.
Aka po ning kantaha oy ha. Kinini ang gipahinungod ba ning turi? Para kitaanan po ning kantaha. Kini mga kantaha kamaosan mo kumpos-kumpos yung mga tawhana da. Tinuod bitaw taon story may gala. Pero kamaosan mo propaganda ha. Basig doon na gini sa plano mo ni babaga na sa danig putla na sa dagsungay ni John Vic Remulla be putlan ti kadag pako be. Kay katutuan ko mura masag pang presidente naman gito ngiyang adto sa may gala mga lugar na mag-unang HPG na mga pulis ang iyang entourage gabi man gyud murag presidente. Unya tingali tan-aon John Vic Remulla bida ikaw hay mo kumpuhalan ha. Lakin ay palagot sa kontra gani kay ang iyang assign sinaltatis mahigala yang gilabay dito sa Mindanao mo'y gipuli niya di ba na sakit sa buot ng karong kalakiha indekin ha ang imong gilabay dito sa Mindanao mo'y gipaadto sa Manila mo'y gipuli niya hasta si kinin General Jean Fajardo tangtang pod so medyo sakit-sakit yun dili lalim na kantore gidakops kay Buloy gidakops Duterte gigamit na gidataon siya mga kagalaan nahibaw punta siya nga himuon kang PNP chief. Ang pahibaw kong turi, himuon kang PNP chief. Ang way pahibaw nga, 84 days ra. Tanawa. Kininihan ko na, mura yun bang higalag pastilan. Labaw pas presidente. Kininihan gihimo, may higalag isama ko na, katong labaw ni mo, John Vic Remulla, mura masuya sa John Vic Remulla, ano yung sa ning kalakihan ni mo, ha? O ako may mo bisita ni mga lugar, dili man inani ko. Ikaw mo'y naadiha ron, andi ratika, mani imong kwan. Dili ni maayon na imong gihimo ha. Mo ni mga higalang medyo suko John Vic Remulla pero bida ning kuan na pag naog ni Turi mga kaigalaan ngilngiga. Naog sa Turi ang iyang gisakyan mahigala nga Land Cruiser man siguro ni nya tanawa. Pag naog may gala mo ra gyud mga kaigalag si Donald Trump ha. Sakto sa mga security as kamaog isa madag pa ukyab day in fairness niya ha. Boxing po mahigala ni kuan Basti, nag-jogging siya. Bahala nagsipunon ni Kahuma. Jogging, pagkawaw na jogging, boxing, unya, doon na pa ba ito iyang practice boxing do nga gikantahan sa kinding-kinding. Asa pa mga higala to, kaning push up ay, sa man pagka-push upan dili man ni push up sa mo ni push up sa dili pud ni push up sa PNP kang turi ra gyud ni. Unsa man kalakiya general ka sa PNP nya mo na imong push up di man ni mao na pagka-push up di ni mo igitudlo sa C80 di ni mo igitudlo sa ROTC di pud ni mo igitudlo labi nang mga PME mo yung PME ani nga do na may bangi gamay ng PME og suya ay ba di sa organisasyon sa PNP PME ko PNP ko na musamot ng PME ani maingon nga dili ka ngay PNP chief nga ni mo push up di na mao. Katawa lagi ko ning kisa pa nagkumpos ani ato i-acknowledge sa kumpos ang kantaha. Ori itangtang pagkahipi ini sugo sa presidente naluoy kuno si Senador Bato. Pero ngayon naawa ko sa kanya. Kaiki taktak siya sa pwesto. Oh no. Unya daghan ang natingala ngano nga gitangtang man siya ugwa pausab na hibawan unsa yod kahay hinungdan unya daghan ang nangatawa ug sila nagduda dili ba kahanga tungod sa iyang istorya kadtong siya gi-interview iyang gipasabot ang tanang mo soyo pulos ko no maot unya ako na himuot kay may nagbagot-pot sa tanan punong maot wa pa daw siya'y labot
Palit lang giti mo. Astang paita bitaw mga higala na karong taon ato sigutag dugang ha kay magsugod nagbalik na morisyo mga higala ang Senate Blue Ribbon Committee. Yang atong mga panghinaot mga higala niya atong dugang komentaryo labot ining pagbalik na sa Senate Blue Ribbon Committee mga higala kinis bunuan. It doesn't mean nga si bunuan mga higala nagresign na gi-accept ng BBM mo pasabot nga di na sa tawgon og effective na niyang resignation karong adlaw mga sukin tigpaminaw. Ha? Unya, ka-effective naman iyang resignation, magsugod naman. Duda gani ko hindi kin nga mo na lang gitambagan siguro sa resign na lang din ha. Unya, karon ka magsugod naman ang Blue Ribbon Committee. Ay, kung inang di na kamutunga. Tanaw na to mga higala o kinahanglan nga mutunga gihapon. Bisan pa man og finally ni-resign na siya and his resignation has already been accepted by President BBM, it does not mean that he has no longer accountable for the rampant corruption mahigala diha sa Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Busa, kinahanglan mga kagalaan nga di mahimong ipasmangil na resign naman ko. Di pwede ha. He should still attend the Senate Blue Ribbon Committee investigation to shed light ni ining flood control project scandal. Scandal may itong tawag ani. Billions kung mahigalay ko ni. Di mahimong mingon siya nga ni-resign naman ko, di na ko mo appeal. Di na pwede. Ato tan-ahon mahigalag. Tagay ko report in the Kenbe og na sa atong monitoring rong taon-taon. Kinahanglan yun ha. Because the Filipino people deserve to know na unsa ang 545 billion pesos giunsa paggasto under the guise of flood control project during your watch as DPWH Secretary. Straight to the point. Di mahimo na. Busa mo tunga kay gyapon kay sa imo maning panahon nga nawagtang ning kwartaha. Nahimong ghost ning kwartaha. Tanaw na turon. Nya atong ihangyoon lang si Marcolita lang nga kini Senator Marcolita total ni resign naman na si Kuan kini ni ang bunuan kanang pangutana lang nga labot sa Kuan ay na lang pangutanaan ng times ug minus. Agi tala ni katawa mga sungkit paminaw. Unya I hope ba kay galaan nga karon atong itan-aon og mutunga ba mahigala si akong gusto gud nga mutunga ba. Kini ni ang Senate Blue Ribbon Committee ang chairman ana si Senator Rodante Marcolita. Bag-o ni nga senador pero mantigo masad. So siya may chairman ana mga kagalaan. Ug unya ang vice chairpersons ana mahigala sila si Alan Peter Cayetano at least naa nito nga sila si Ronald Bato de la Rosa Bongo, Erwin Tulfo naa sila. Lacson diha. Bam Aquino dinha. Sila si JB Ercito, Jinggoy Estrada, diha sila. Joel Villanueva, diha sila, ha? Mark Villar, diha sila. Unya, ang ako bang kananaang damoy kaila da ron, o kumusta ka taon, ako pang hinaot nga mutunga si Senator Risa Hontiveros, o si Senator Kiko Pangilinan. Kay abogado mas Kiko, so makapangutana gyud sa dito mahigala og makapasikot-sikot gyud sa pangutana. Nya labos tanan kini si Risa mga kaigalaan kay kini si Risa Hontiveros during the Pugo investigation ug during mahigala sa Kibuloy investigation si Risa with due respect ni Risa maayo kaayo siyang mag-grill maayo sa mahigala mo pusa og pangutana labot atong investigation labot ni Kibuloy maayo sad sa mangutana ni Alice Goo basta tusak-tusak na si Alice Goo manghinaot nga karon mahigala flood control project. Dako kini mahigalang isyu ha. 545 billion pesos kining maong nga kantidad. Hinaot nga naa si Risa ani kay makatabang ni iyang the way mga higala mangutana si Risa. Straight to the point. Labi na karon mahigala expected niya ang 15 ka mga contractors mutunga gyud. Kumusta naman ka ang QM? Tuwa na baka ni balik baka dito. Kay kon man gud ni kini ni ang timan na to nga ang 15 ka mga contractors dunay wa manunga niadtong unang Senate Blue Ribbon Committee investigation. Unya gipadadaan naman sa subpina nga mutunga mo otherwise mahimo mong i-contempt sa Senate aning kalakiha.
mahimo i-contempt. So niadtong panahon na ang pamilyang Diskaya wa mo tunga. Kadtong niingon mahigala nga nipalit siya mga kagilaan og Rolls Royce kay naay payong. Ito lang ni agi katawa-katawa ha. Og karon mahigala ang pamilyang Diskaya mutunga na ron. Hopefully mutunga na gyud. Karon panahon na dito sa Senate Blue Ribbon Committee nga investigation mga higala. Onya kini niyang ato lang pick upon unsa dapit mga higala ang mga importanteng portion kay kinigong Senate Blue Ribbon Committee usahay. Boring kay paminaw usahay day labi nang mangutan na mga higala dili kayo kwan. Maboringan sa tang maminaw mga kagilan. Ato lang pick upon. Asa dapit ang pinaka-importante mga sukintig paminaw. But akong panghinaot Kiko Pangilinan as a lawyer dako kag matabang kisa may kaila ni Kiko Pangilinan. Tiksin ninyong daan nga Kiko mas mayo og naa ka kay tinuod makatang concern aning corruption. Onya ni amay binilyon nga corruption labot ining flood control maig mo tunga mo. Senator Risa Hontiveros, maayo kang mangutana panahon sa investigation ni Kibuloy. Maayo kang mangutana og mutusak-tusak o pangutana ni Alice Goo katong issue labot sa Pugo. Mas maayo nga katong imong abilidad sa pinangutanaan maayo imong gamiton karon. Maayo imong gamiton karon. Hopefully makatunga unta si Risa kinsay may kaila ni Risa Hontiveros og ni Kiko. Tiksin ninyo nga maayo ma'am umutunga mo gipangita mo sa katawhan. Gipangita mo sa taong bayan ha. Bita-bitaha pa mahigalas ba makino kay nitunga. Okay, so okay nang mutunga gyud kay kanana ang labot mahibaw-an po nato nga about man is corruption. Kay isog man kayo mga higalag maghisgot sa 125 million nga confidential funds si Sara. Sige, okay man ang kaisog pero kini kanang flood control mas dako man ning kwartaha. Ato sigurong doon na siguro commensurate nga kaisog sa inyong ipakitaan Straight to the point. Buti pasabot ba nga kanabang masuko ka mga higala ining doon na mga higalay kawaton diha nga piso mas masuko ka kung doon ay kawaton nga manok. Labi pag ikatari ng gikuha. Mas mahal og kantidad. Og masuko kang doon ay nangawat og itlog, mas masuko siguro kag kuhaon ang kinini ang ikatari nga manok. Pag perting mahala na kasamangke. So kanana ang money atong gustong mahibaw-an. Hopefully ang pamaagi ni Risa Hontiveros sa iyang pinangutanaan. Kay apil man siya mga higala sa ang mga member sa Senate Blue Ribbon Committee atong i-check ng attendance ang katawhan, mag-check attendance po kapil. Senator Rodante Marcolita siya may chairperson. Ang vice chairperson Senator Alan Peter Cayetano. Bahalag malate ha. Bahalag malate basta mutunga lang. Sa mga Amy mahigala nga na late basta kay mutunga lang yun. Mga importante mga sukid dig paminaw ha. Kinsa pa? Alan Peter Cayetano, Ronald Bato de la Rosa, Bongo, Erwin Tulfo. Mo ang vice chairpersons. Deputy Majority Leader, JB Ejercito. Unya members of the majority, Bam Aquino, Win Gatchalian, nanungan sila, Lito Lapid, Amy Marcos, Robin Padilla, Francis Pangilinan, Rafi Tulfo. Si Pangilinan mo tunga last time? Diin mas ni Risa ning panahon na ka, ha? Ato may gala tol ning agi katawa kay mayam gud manunga gid sila no. Okay, unya dayon iklaro kay kanana ang ni amay dako nga issue gyud. Gipangita mo ini dako nga issue. Isod man kayo og moingon nga naay giapilan nga unsa na dinha, unsa pa nang giapilan uban. Kani gyud ari kita sa mas dako nga issue. So Deputy Minority Leaders, ang mga members may gala sa Senate Blue Ribbon Committee, Mig Subiri, Risa Hontiveros. Kini Risa, wa ni mo nga last time. Lain pa may gala, Panfilo Lacson, Loren de Garda. Di ba Loren at the time, day? Loren de Garda, kuan lang ta sa, kuan, time at nung panahon na, kaya doon na pa may session, yakin si Marcolita, mahigala, mutuman, magidayon, o di man gustong malate sa sunod nga appointment. Motong giundang to, mga alas 3. But hopefully karon makuan gyud ni ha kay ang 15 ka contractors akong gi-expect sad nga mutunga ron. Mutunga. So ang ato iniron hinaot nga naa si Kiko Pangilinan og si Risa Hontiveros kay mga kon man sila. Mga fighter man kanila sa corruption, mas mayo nga mutunga mo.
nga kana na ang kaisog, labi na sa gyud ang iyang kaisog sa pagukod sa pugo o iyang kaisog pagukod mahigalang kibuloy iyang gamiton karon sa flood control project kay ang tanan apektado ni ini. Mas dako man epekto kay daghan man ang mga tao tibok nasod gud ang apektado ini. Muna nga I hope mga higala nga kuan ha. Unya do na pay mga ex officio members in Ken. Kinsa man mga ex officio members? Sila si Jingo Estrada, Joel Villanueva o si Tito Soto. Mga ex officio members. Mayo unta magkatungasan sila isip ex officio members ining Senate Blue Ribbon Committee. Last time in Ken wa man to magkatunga siguro si Tito Soto. Mas maayong magkatunga si aning panahon na ron kay kanana ang para maklaro tani kay mayor ba ni mo dapod og pangutanas Tito Soto motion to table. Be, pangutan ako niyang kontraktor be. Pangutan ako ninyo be. Tabangi ko ninyo pangutanas Diskaya be. Tabangi ko ng pangutanas Diskaya, duha man ni kabuk iya siya may tag-iya ning duha di ay Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction Corporation, kining duha kang Diskaya ni, makaingon lang to kuban mga higala bida. Sana all day kining kontraktor. Una kaniadtong panahon kasamang kay dito sa baryo inyon gyud ang mga dalaga dito day. Kana na ang siguro aday sugto ni mo day kanang anak sa dakog kalubihan day Buhan dili ta mapas mo ng dakog kalubihan day. Siguro anak day. Ano may gala di na oy inyo nang dalagang anak day. Ati man day siguro agad day nga anak ko kontraktor. Napay uban daw sa tingon kani adto moingon kuno nga kasamang Edward Ligas to nagkuan kani adto moingon gyud ang inahan anak kanang siman mao gyud ang kuan pangasawa karon kontraktor anak o kontraktor Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko anak ng kontraktor. Straight to the point. Now, kinini ang karong atong hatagan atong sundan unya, no? Pero kanaugong Senate Blue Ribbon Committee hearing usahay boring kaayo. Labi na mga pinangutanaan sa uban may galahin, wa kayo. So muna nga atong buhaton ani, ato lang pujut-pujuton, no? Ugma siguro ato ma-discuss gyud tanan, no? Og unsay mga punto dito nga angay hisgutan. But in the meantime, ako sa tagag pagtagad mahigala kay ni adtong milabay nga kini ang Biyernes ni deliver si Pambari 4 sa iyang State of the Province address. Sus dito nahibaw-an mahigala nga naa man dakong utang mahigalang probinsya sa Sugbo. 1.1 billion ang utang mahigala. Ang gipanghambog ni Gwen ang Sugbo kuno richest province, why utang abay utang mahigalang nahibaw-an man na ato sa mga higalang tagag pagtagad niya ato i-discuss ning iyang supa State of the Province address ni Governor Pambari 4 mga higala. Okay. Ay po na Jengklin Soko ka gentleman di po kayo. Before I proceed, I would like to greet former governors Ramonito Nito Durano III. Oh, please sit down. Democrito Barcenas and Agnes Magpali. Thank you for being here. And also to our mayors, vice mayors, Congress representatives, regional and provincial directors, department heads, and consultants led by our provincial administrator, Attorney Ace Durano. To the members of the 17th Sangguniang Panlalawigan led by Vice Governor Glenn Soco. To my family, friends, maayong hapon kaninyong tanan. It's been exactly 60 days since I officially took over the leadership of the Cebu provincial government.
And I don't know if there's even one word that can describe how I truly feel. For one, I feel blessed to be given the chance to be the mother of this beautiful province of ours, and the love I received, not just from Cebuanos, but from all parts of the country, has made my heart full. But I too have felt sadness in these past weeks. Because grateful as I am for the overwhelming trust given to me by more than 1.1 million Cebuanos, I also deeply heartbroken for the true state of our beloved province. Gubot, guba, gutom. Mauni ang among naabtan sa daghang suok sa Sugbo. Okay, fresh dong. Gamay lang ha. O tulo ka G, kini iya mga higalang gi iya mga kigalaang gi describe ang probinsya sa Sugbo. G. Gubot, guba, gutom. Ato tagag pagtagad ha kay kinini ang tinuod bitaw 60 days pa wa pa makabot 100 days si Pambari 4 kay ne lingkod siya formally 12 noon of June 30. So July 30 days na siya. August 30 60 days in the can. Wa pa kabot 100 days. Si Pambari 4 mga sukin tigpaminaw. Pero daghanag na matikdan. Si Pambari 4 mga sukin tigpaminaw. Ato lang sa ning unahon ni atong local kay kinigaw mahigalang Senate Blue Ribbon Committee boring kay ning ano kini ang Senate Blue Ribbon Committee kanang uban mahigalang dugay kay nya napay istoryahan nagsige pag roll call dugay mahumag roll call. Ari satang Pambari 4 palita layon. Now, matud pa gubot, guba, gutom. Mao ni mahigalay na susi ni Pambari 4. Bida ko nung bagulbulan ni Gwenday. Nagbagulbol si Gwen Garcia mahigala sa kinini ang State of the Province address ni Pam. Kay matod pa manghigala, sakto to yung acknowledge former Vice Governor di ay yang giingon ni Nito Durano. Former Vice Governor na Nito. Mga ba? Karon pa ko kuanda. Si Vice Governor magpali noon, Vice Governor gina. How about si Konay Barsinas day? Tinuod day ha? Panahon ni Idigolias kay nahimo man governor si Idigol. No? So pagka-governor ni Idigol, ang iyang vice governor kinsa man inday si Barsinas ba? Di kay ko swito aning sa mga mga tiguang naman ko sila mahigala mga katiguangan na ba? So panahon ni Idigol murag swito ini si kuanda, si Brady Lucero. Sa politika Sugbo swito kani Brady. Good morning naman Bradix. Kinini ang basta politika Sugbo siya may swito na, Okay, so kinini ang mo ni ang acknowledge si former Vice Governor Nito Durano, former Vice Governor Agnes Magpali og ingon man mahigala si kinini ang Barsinas. Unsa man si Barsinas nahimo ning governor or Vice Governor? May buntag nga ito ni Attorney Mukring Barsinas. O panahon ni Cory siguro, no? Kay katumang pagkawagtang ni Marcos kinis Barsinas lumalaban mi gini mahigalang Cory. So posible mo to. Sige. Ya karon kinini ang matud pa sa speech mahigala ni Bari 4, ang iyang naabtan mahigala ang Sugbo gubot, guba o gutom. Gubot, guba o gutom. Bugulbul krus Gwen sa speech ni kuno ni Bari 4. O niya ngano man ingon si Gwen mga higala matud pa nga kaniadto pagpuli nako wag ko no sa daghang istorya day. Unsay wa daghang istorya nga ang pagpuli gud ni Gwen timan ni ha ni adtong 2019 inday ken kay si Gwen magod na gobernador siya may gala tulo ka termino. Paghuman napupos niya pagka-gobernador nahimo isang kongresuman unya paghuman nabalik pagka-gobernador kay gitabangan ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Iya lang gigamit si Duterte pagkahuman iyang gibiyaan iyang gitalikdan. So 2022 mga kaigalan dagan siya okay niyang kahimtang. Karon pagka 2019 pagbalik gud niya, wa may problema day kay si Junjun Davide o ikaw naminaw ka Governor Gwen o wa ka maminaw ka tong mga nasa imong circle nga naminaw nako karon.
sultiin nyo si Gwen, nga kining iyang kalaki manggod, si Junjun Davide manggod, sa dihang nag-turnover, si Junjun mahigala buutan kayo. Doon nagay-klarong turnover. Kabantay mo? Pag-ingon mga higala nga, doon na ipahigayon nga turnover between sa team ni Gwen o sa team mga higala ni kining matawag na to mga higala Junjun Davide. So doon ay turnover nga himuon between sa duha ka mga leaders. Kay outgoing naman si Junjun at the time. Kay at the time ko 2019 si transition team dai. Ang transition team ni Junjun Davide very cooperative sa transition team ni Gwen. Muna nga, turnover gyud klaro. Pero ikaw Gwen, unsa may nahitabo nimo? Nahuman na lang June 30, gilawgaw, gisabotahe, mahigalas Pambari 4. Manay klaro-klaro, ha? Straight to the point. Wag yun mo cooperate. Wag yun proper turnover. Sa transition team ni Pambari 4 o transition team ni Gwen Garcia, wag yun. Straight to the point. Sao man na? Iyang lisod-lisoron si Pambari 4. Unya, kay bisag lisod-lisod, mahigala na ka. Pakita man o gilas. Daghana lang nabuhat ni Pambari 4, wa pa maabot mahigala 100 days. 60 days pa lang paglingkod, daghana lang nabuhat. Tamo ni iyang gi-describe mahigala ang sugbo, matud pampam, gubot, guba, o gutom. Atong paminaw dugang mahigala, nganong gubot, guba, o gutom? Atong paminaw dugang iyang speech. Irregularities everywhere, and lisod ni paminawon, but the people deserve to know the truth. Not from me alone, but from those who live through it. Rolino, nagskwela o nagtrabaho. Bisan sa kapoy, nangingkamot ko nga makapadayon nagskwela. Kay wala man ko scholarship, maong nagtrabaho ko sa gabi. Laban lang yun. As a dialysis patient, kay ang pinakalisod jud sa part sad na mo is kanang amo ang tambal, amo ang maintenance. Kay if mo doon may LGU, di sila makahatag kay wa sila supply. So mapugos mi og kanang palit na usually kay kanang dili ra pa jud isa kubuk amo maintenance, daghan sa jud siya niya. As a dialysis patient nga 6 years na ko nga nagdaya kay lisod kay wala ko need siya cash para mapalit og ani nga mga tambal niya. Wa ko'y income, wa ko'y trabaho na, so wala marag kailangan jud mig tabang para sa mo ang medication sa mo maintenance as a dialysis patient. Kuwang ang promosyon sa amoa kay tungod sa competition, daghan mo gyud kay competition para dinhi. O pila na kabuk restaurant sa Argao karon daplig dagat nindot kay mga restaurant. Ya kami lupig mi kay gamay ramig kanang puhunan. Ya sila mga elitista na sila, daghan sila kwarta. Lisod mi, maglisod mi sa competition, lisod yun mi. Ya nga amo pod usag yun mo follow sa rules lang yun sa gobyerno. Ako si That's just a small part of the millions of Cebuanos affected due to the neglect of the provincial government. Let me be clear, these are not rumors. These are findings. Okay. Gipakita may galang estudyante, gipakita ang dialysis patient, o kinini ang sa natad sa mga negosyante day. Liman ka na. Kana lang na sa negosyante day may gala. Ang Special Education Fund, gamitan ni Gwen. Unsa may ang gihimo? Ang importante lang nga makapanghatag og notebook nga doon na mahigala iyang naong nga dako. Maklaro mahigala ang pag-atiman. Nga naamon tay Special Education Fund ideken nga para sa probinsya. Naghukot ang mga bata taon. Bahala na lang ng classroom og nagkinaunsa. Wa gyud sa mo pahimo ana. Giuna pa hinog pahimo niya kanang hapitanan sa sugbos mga turista. Bahala na mga bata, bahala na mga ato mga Subuanon, unahon ang mga turista. Anya
Ang mga turista nagamit pa ng mga hapitanan sa Sugbo. Gihimo pa ng classroom inday sa mga bata nagkatabang unta na mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Pila ka mga hapitanan sa Sugbo ang gihimo ni Gwen Garcia. Napo hapitanan sa Sugbo tag 6 million ang kada usa. Pila man na? 6 million times 10 day. Pila man? Mabutang mga 60 million. Pila ka classrooms ang mahimo unta ana. Straight to the point. Aron unta nga makatabang sa kabataan. O dili classroom ang sige panghimo. Pila ka mga hospitals, pila ka mga tambal unta na palit ana aron mapahimuslan sa katawhan. Wa mga higala kay nga priority layman. Suroy-suroy himo mahigalag hapitanan sa Sugbo. Yan sa may nagtabuan hapitanan sa Sugbo. Tuwa dito ay. Tapos ulanggo. Doon hapitanan sa Sugbo. Gusto kang muadto kay mo CR ka maingon. Alagi kang daduhan, sir. So nabutang lagi na nagbuntaog ng naa kunuhay nga infrastructure pero way gamit. Mo na prangka-prangka pagka-istorya mga higala. Kausik ka ng 60 million mga sukid tigpaminaw. Grabe ha oy. Ari sa tama higala samtang di pa tamo adto sa Senate Blue Ribbon Committee kay labihan ka boring yung Senate Blue Ribbon Committee ato lang pick upon unsay ang i-discuss. Kay boring kay nang uban nga kwan mag-check attendance dugay pagi kaayo. Recess moingon na 1 minute recess unya dugay. Lahi na ilang definition sa 1 minute dito. Ate padayonon si Pambari 4 una mahigala. Hospitals and basic care were disregarded. Across our 16 provincial and district hospitals, we walked into dilapidated and cared-for hospitals. Supply rooms that could barely be called supply rooms. Naay uban ospital, usara ka thermometer. Naapay usara pud ang oximeter. Fresh. Imagine ka hospital day usara thermometer? My God! Unsa man ang thermometer day kay mo man ang gamiton pasipitan nimo sa pasyente kay tan-awon o pilay temperature. Unsa man ang oximeter mo kana ang mo check og pilay oxygen nimo. Pakimpit na sa mong kamot. Kanang mga pasyente gani nga dunay mga kon monitoron dapat naa ka ana. Unsa man nimo na Ginoo ko? Usara ka thermometer, hospital na usara ka thermometer. Hospital na usara ka oximeter. My God, what kind of hospital does the province of Cebu have? Niya ng particular hospital nga gihisgutan ni Pambari 4. Sus Ginoo ko. Straight to the point. Nawara gud mahigala ang pagsubay sa Mindanilla Hospital wa sila dental chair. O dai usa ka dental chair dai. O guba pa gyud. Iya karon laing hospital na subay mahigala ang Pambari 4, usara ka thermometer. Usara ka oximeter. Unsa man ang hospital pakitaon ta mo ha ano mahinumdum mo sa thermometer kanang mahilantan ang tao unya imo na siyang pasipitan sa ilok aron nya maila kani ay mo ni thermometer imong pasipitan sa ilok aron mahibaw-an pila ka degree Celsius ang iya mga higalang ang iyang temperature mao na sa thermometer mga sukid tigpaminaw kini nya mo bagting na siya mo titit na siya kung kuan na humana ba pagtan-aw ni mo na sa iyang kuan iyang temperature sa tao taas mo hilanat mo abot kag 38 40 mong temperature degree Celsius tambalan dai ka unya kinini ang oximeter tanawa ko ng pictures oximeter dong kani mo ni oximeter mo tan-aw na diha mahigala og pila imong oxygen level mo tan-aw sa heartbeat mao na siya mahigala oximeter nya usa ra ka buok ang naa ana. Straight to the point. Doon man ka klaseng thermometer, doon thermometer nga pasipitan sa ilok, na po thermometer nga, marag pusilon lang ka ba, no? Pareha tong COVID mga kagilaan mo na yung uso. Kanang manual o kinang digital, sipitan ka ng manual day, nga thermometer. Nya kini panahon sa COVID, na uso na mahigalang ka ng, murag pusilon lang ka mahigala nga thermometer. Unya, kinini ang prosagad yun ka ng mga mahilantan day, kanang nasa mga hospital, hilanat yun nga kwan, pasipitan sa ilok, kanang naang maong kwan mo na si thermometer. Imagine, hospital, usara na. Usara ka buk, pag inventory, usara. Nyo sa may tawag na wana mapasagding hospital, Straight to the point. Hasta may galang oximeter. Nga maoy mo measure og pila imong oxygen, kay tanawon man kog tanawon og imong oxygen ubos, butangan day kag kuan dayon pa, gamitan day kag oxygen dayon. Mo ni siya, tanawon ang heartbeat mo mulutaw diha, pila imong heartbeat. Normal ba imong heartbeat? Normal ba imong oxygen?
So tanawon kung oxygen mo 99, 99, 98 ana, at least okay pa na. Pag ubos mo oxygen, butangan rin ka nagtangke sa oxygen. Yung usalag kabuk nanog ang pila ka pasyente nang naa, magkinahanglan mahigala nang mga monitoring. Kuyawa mga sugid tig paminaw. Unya moingon mahigala gwa mabiyain ang hospital, nabiyaan gyud. Panahon ni Governor Gwen Garcia mahigalang hospital, kay giuna niya iyang kiat-kiat pinagi sa iyang suroy-suroy. Unay prangka-prangkang pagkaistorya mga sugid tig paminaw. At padayon ang speech ni Pambari 4 dong. Okay. Isa sa gamay lang di pa si Kwan, ato sa i-check si Kwan. Nana, Diskaya? Sige, ato sa paminaw Diskaya dong names be. Nana, ang Senate Blue Ribbon Committee gipangutanan na si Diskaya mga higala. Kini ni ang owner sa Alpha and Omega o kining St. Timothy mga higala nga construction firm. Okay ni. The construction business for 23 years. So I would presume that in the 23 years, pwede naman siguro kami po kumita. Yung billion, when I said DPWH, because prior to that, we were in local government. So ang hirap makasingil sa local government. They spliced the video that was taken of me and just mentioned the DPWH. So, contractor na po kami for 23 years. So you're saying that the television station and the persons interviewing you edited your answers? I think so, sir, kasi I did mention that I was doing local government as well as private po. If I may... Sara Diskaya ni. With the permission of the chairman, Senator... Tagiya sa Rolls Royce ni. Ano ba naging trabaho niyo bago kayo pumasok sa mga kontrata sa gobyerno? My father was a contractor before. Pero yes po, for LGU po. LGU, and then ako I worked sa ibang bansa. Yun po. Anong work mo sa ibang bansa? I was a dental receptionist and an orthodontic nurse. So you are a doctor? Nurse? No po. Yung asawa mo, ano trabaho? He works sa isang development corporation, and him and his brother were. All right, Mr. Chair, I would like to reserve all my questions if my turn comes already. Tapat si Diskaya o si QM ha, tapat. Mr. Chairman, Okay, with the permission of Senator Minority Leader. So, the Minority Leader. Ma'am, very clear man yun sa video na sinabi mo. Kung kailan kayo kumita ng malaki, sabi mo, noong nag-DPWH na kami. Ngayon, gusto mong i-attribute yung wealth ninyo going back noon pa sa tatay mo, noong nagsimula kayo ganon. Pero very clear, the video won't lie. Sinabi mo, noong nag-DPWH na kami. Yes po. So, kailan ba kayo nag-DPWH? Parang sometime in 2012, nag-start kami with DPWH. Can you be definite with your answer? Parang 2012? Oh, please, because you're under oath, please. Yes po. Make sure of your answers. Sometime in 2012, we started with DPWH. We started with joining biddings. Pero prior to that, we were with local government. Yung mga flood control projects, kailan kayo nag-engage ng flood control projects sa DPWH? Siguro mga 2016 onwards. Please make sure of your answer. 2016? Yes po, 2016 onwards po. 2016 onwards? Yes po. 2016 onwards. May follow-up Yes, ka sir. ba? Okay. Go ahead, sir. Go ahead. All right. Kasi based on your... Una sa lahat, would like to clear the reason that we're asking you this, and centering on you at the start. Ganon din ang gagawin namin takbo doon sa ibang mga kontratista rito na nabitin natin na nasa top 15 ng presidente. Nasa top 15 ng presidente, may mga flood control projects, mayroong guni-guni, mayroong ghost
Merong nagawa. May nagawang palpak. Okay. May nagawang tama. Ngayon, tapos marinig namin yung kwento sa television na tungkol doon sa sinasabi nyo na napakarami ninyong kinita at ika nga sa DPWH to 2016 kayo nag-umpisa sa DPWH, pero yung mga pinakitang mga sasakyan ninyo ay 2022, 2025, 2024. So lately yung matindi, hindi po ba, na mga income ninyo? Mga anong taon kaya sa tingin ninyo? What year would you say that you were able to engage or be able to get projects from the DPWH for flood control projects? What year? Yun nga po, nag-start kami makakuha ng pailan-ilan, pero 2016 po onwards. Po. Yes. 2016 onwards. In 2017, how much did you pay the BIR on your income tax? Sorry, I don't have the data on me right now kasi I have an accountant that handles that po. But I can get it for you. If Yes, please. May we request that Yes po. we find out how much your income taxes were paid from that time, 2016 to the present. No? Okay po. All right. Now, Mao ni ana kontraktor gano'n ay 40 Mr. kasakyanan. Chairman, Si Sara Diskaya. in 2015, St. Gerard, which you own also, no, Mrs. Diskaya, was suspended by the DPWH. In 2020, they were blacklisted by the DPWH. However, St. Gerard's pickup license was renewed and is valid from July 1, 2023 to January 28, 2026. For St. Timothy, which you also own, it was found out by the President that the 2023 Bulacan River project amounting to 96.4 million was deemed completed even in more than 200 meters of revetment were not built. St. Timothy's pickup license was also renewed 2025 to 2027. So, Engineer Takay, what is the basis for the renewal despite the issues in their previous projects? Sir? Mr. Chair? Engineer Takay, can you not answer? You're the chairman. Bakit itong executive director ang pinasasagot niyo na pinasasagot? Yeah, the blacklist that was issued by the DPWH, Your Honor, has certain time limitations. So, once a notice that the project has been completed, then the blacklist is lifted. And PICAB actually limit of responsibility is we can only institute disciplinary action upon a complaint or a verified violation. Ibig sabihin, pag walang nagko-complain, sige lang na sige. Mr. Chair. That is the limit of our responsibility, Your Honor. The IRR, Section 4.2, states that disqualification under letter CA, involvement in any construction, malperformance of grave consequence, PICAB under this section, hindi sila, are they not disqualified for renewal? The blacklist, Your Honor, is issued by the DPWH. Wala nag-ampo sa bunuan. The implementing agency, then their licenses can be renewed. However, we also have another mechanism that if there is a verified complaint or complaint from the LGUs or from the implementing agency, then we hear the case and then apply the penalties that are commensurate to the offenses that are being committed.
For example, Your Honor, the DOLE reports to us a lot of infractions that are committed by contractors, such as unlicensed contractors implementing construction work, unsafe practices resulting in the death of people in the workplace, and we act upon that immediately. In fact, Your Honor, we submitted, upon the request of the BIR, we submitted last July 25 atong tanawon kasi mga senador nga may mangutana sa kani. The request for klaro gyud yung pangutana. Mura man nangurog si Secretary Manuel Bunuan. And when the Bureau finds out easy mga kamot are not actually compatible to the papers that siguro yung pag-ampo, then we will suspend or revoke all of their licenses automatically because there is now ampo sa Bunuan complaint. We have communicated with the Bureau. In fact, I have met with Commissioner Lumagi once, and we have responded to their letter, and along with our letter, we have submitted reams of documents for the Bureau to review, Your Honor. Mr. Chair, Mr. Chair, with the wait, before Minority Leader. Before we proceed, let me acknowledge first the presence of our Majority Leader. A quick question, Commissioner. Yung imposition ng suspension is Section 99 ng RA 12009. Blacklisting is under Section 100, correct? Pareho namang nalilift ang suspension and blacklisting. There's no problem there because it's in the law. I think the trajectory of the Senator Soto's question, kung paano natin madidisiplina. Why don't you, for example, resort to Section 101 of the same Republic Act? Kasi dito sinasabi niya, imposition of blacklisting with perpetual disqualification. I believe kung ang pinag-uusapan ay ghost projects. Kasi makikita mo pagka blacklisting and perpetual disqualification, dapat recidivist na siya, ulit-ulit na siya, 3 or more. Kapag ka ghost projects ang pinag-uusapan, I think this is 10 times over. Halimbawa, nakalagay dito sa blacklisting, corrupt, fraudulent, collusive, and coercive practices. Katulad ng ghost, drawing up or using forged documents, ghost projects. Hindi po pwedeng mag-apply yung Section 101 but there is a perpetual disqualification of this. You have to look into this. Yun siguro ang gusto mong puntuhan ng Senator, di ba? Yes, sir. Mr. Chairman, thank you, and sir. Then I think we have to put a limit muna, sir. Kasi medyo gusto nang magtanong yung iba. Sige, makakabalik ka naman, boss. I'll try to wind up for a while. Marami pa po akong tanong eh. My point here is that I want to amend the law creating the PICAB. Kailangan lagyan ng mas matinding power, mas maraming koordinasyon at coordinate sa DPWH, hindi lang sa DTI. So my line of questioning is towards that. Kung ano mga naging performance nyo, ang ginagawa ninyo, paano kayo paano yung dinidisqualify, paano yung license ninyo. I heard you have 45,000 accredited contractors nationwide. Mambigat eh. At tapos, ang sabi ninyo, maliit na kumpanya kayo. Maliit na agency lang kayo. Tatlo yung board member nyo. Yung 2 board member mo, are you aware that they are contractors also? Engineer Takay? Yes, Your Honor. I am aware. In fact, EGB has actually filed a voluntary leave of absence the day after their name appeared on the list of the president. So when they were appointed by whoever, President Duterte or President Marcos, because I know for a fact you were appointed by President Duterte originally, di ba? We'll give you more time, Senator Soto, para yung iba gustong magtanong. Sige. Let me just re-emphasize, lahat po
dapat makapagtanong, but ilimit muna natin sa first 5 minutes. Pagkatapos pag may time tayo, balikan po natin ang bawat isa. Senator Tulfo. Thank you, Mr. Chair. For PICAB, kay Engineer Dakay, alam nyo, Engineer Dakay, kung gugustuhin, may pamamaraan. It says in Section 29, Republic Act number 4566, pwede po kayo mag-imbestiga at gumawa po ng action, suspension, revocation of license kung meron po mga report. Tama po? Yes, Your Honor. All right. So, nasa inyong kamay kung pwede nyong i-revoke. Hindi po ba kayo nag-iimbestiga na maaring yung ilang mga tao ninyo ay naareglo at nababayaran kaya bigay na lang na lisensya? Take the case po dito sa Diskaya. 3 na po ang kumpanya, isa lang may-ari. Pag na-blacklisted, apply. So, ibig sabihin po ba, kung may kumpanya ako, mabablacklist, gagamit lang ako ng ibang pangalan, mag-a-apply ako, pwede na naman. And then I can apply again, same project or same agency, kahit na na-blacklist ako ng DPWH. Ganun po ba? You tell me. No, Your Honor. PICAB is also a quasi-judicial body. And we do a lot of investigations, and we also resolve a lot of cases. Investigation siguro sa mga maliliit, pero kung mga malalaki na kagaya nito, wala ho kami naririnig. Bakit 15 po sila na nagkonsabahan, binulsa yung pera ng bayan, 1.3 trillion, wala tayong narinig. Ngayon, nandito kayo, nagpapaliwanag, sasabihin nyo, meron kayong quasi-judicial. Nasaan yung quasi-judicial? Bakit yung pinayagan nangyari? 2022 hanggang 2025, 3 years, engineer. Wala kayong ginawa, hindi nyo kinansela yan. Isang kumpanya, tatlo pa. Yung isang may-ari. Wala kayong ginawa. Ngayon, pinapakita yung sa amin dito na meron kayong ganito, meron kayong nasaan yun sinasabi mo? 3 years. I understand very well your concerns, Your Honor, and I appreciate that very much. However, PICAB does not play any part in the implementation of the project. I'm not saying part of the implementation. Yung pag-apply lang at engineer ng license. Kasi pag na-blacklist yung... Ganun naman ho, hindi nyo ba alam na ganun ang kalakaran ngayon? Or you don't have any idea na pag na-blacklist itong kumpanya na ito, gagamit ng ibang kumpanya o magbubukas ng ibang kumpanya? Alam nyo ho ba yun? Hindi. You know that, right? We hear that every now and then, Your Honor. You hear that, but you don't investigate. Na pag na-blacklist ng DPWH o ng kung anong ehensya, papalit ng pangalan or tatayo ng pangalan para makapasok ulit. Actually, Your Honor, when a company is blacklisted by any government agency, then we actually suspend their licenses. Well, hindi ko maintindihan na engineer, wala naman po na suspend sa 15 na yan eh, di po ba? Wala ho kayo, hindi ko alam kung nagtatanga-tangahan kayo, hindi nyo alam trabaho, o natapalan lahat ng mga mata ninyo ng salapi. Kaya ho ganon. Balikan kita mamaya, Mr. Chair. I'd like to go to direct this question to Ms. Zara Diskaya. So ma'am, nung mablacklist po isang kumpanya nyo, ganun po ba ang SOP ninyo? Magtayo na lang ng ibang kumpanya para makasali, kaya dumami ang kumpanya nyo? Or kaya kayo nag-apply ng mga lisensya dito sa PICAB ay para may maparentahan po kayo na mga lisensya po ninyo? Kasi napakadami po, Ms. Diskaya, yung inyong proyekto kung saan-saan na, daig nyo pa yung gobyerno. Imposible naman ho, yung equipment nyo rito, may equipment kayo dito, napakadami yung equipment. Tama po yung sinasabi ni Senator Tito Soto na sa isang lugar, napakadami yung equipment, sa iba't ibang lugar. So, ano ang purpose na napakaraming kumpanya? What is that? Sir po, yung ibang companies po, we've divested from those companies. So, I'm directly lang with Alpha and Omega. Vested. Interjection, Mr. Chair, with the permission of Senator Erwin. Go ahead. Go ahead. Salamat, Mr. Chair at Senator Erwin. Actually, when my time comes to question, ma'am, Ms. Diskaya, hindi lang po 3 kumpanya tulad ng sinabi ni Senator Erwin. 9 na kumpanya ang ipapakonfirm ko sa inyo na actually, kayo pa rin po ang may-ari. Salamat po, Senator Erwin, Mr. Chair. Maya kanya sa Risa. Maraming salamat, Mr. Chair. Can I go to the Commission on Audit now, Mr. Chair?
if they're here? Before that, I think you need to also pursue that initial question you had with PICAB. Kasi we heard that PICAB So kining pick-up mga higala. upon the direction of the President. Asa man sikat din taga Cebu kasi Pericles Dakay taga Cebu ni. Identified 15 contractors in anomalous flood control projects. It triggered an investigation from your office. Dakay construction And I ni. believe somebody told me that you communicated directly with the DPWH to be able to pursue investigation insofar as the 15 contractors are concerned. Did you not coordinate with the DPWH? And if you did, what was the coordination and what was the response made by the DPWH, if any? Thank you, Your Honor. Actually, on August 18, our Executive Director, Attorney Matienzo, formally wrote to DPWH Secretary Bonoan requesting information on all infrastructure projects awarded to the 15 contractors that have been identified as having the most flood control projects nationwide. So we sought in our letter a list of all the projects awarded to these contractors, the status of project implementation, the findings from their... You were referring to the 15 contractors subject matter of this inquiry? Yes, Your Honor. What was the reply by the DPWH, if any? To this day, Your Honor, we haven't received any reply. However, we issued summons to the contractors, and we have been doing our own hearings, and we ask them or require them to file a verified answer within 10 days from the receipt. Wait, you wrote to DPWH on August 18, Yes, and you Your did Honor. not receive any reply. You're No. seated beside the secretary of the DPWH. Did you ever ask him why no reply was ever given to your letter? Well, Your Honor, in the interest of public service and expediency, we just went ahead with our investigation and summoned the 15 contractors. Not only the 15 contractors, but the other contractors that were mentioned by the President in But subsequent... the information you were asking from the DPWH, I believe, are essential information. How can you conduct your investigation without waiting for the information that you sought in the first place? At least, Your Honor, we did the preliminary hearings. There is a jump start to all of the hearings for the... Okay, Senator Tulfo, proceed, please. Mr. Chair, pinapaikot-ikot lang ho tayo nitong pick-up. Alam nyo, engineer, sinasabi ko ho kanina, yung sinasabi nyo, pinapatagal nyo, pinapaligoy-ligoy ninyo itong proseso na ito, pagtatanong, jumpstart yung mga sinasabi ninyo, DPWH umiiling, sinasabi na parang hindi pa nila natatanggap, and then suddenly you're telling us na gumawa na kayo ng aksyon? Is this correct? What I heard, you started communicating with the 15 contractors? Actually, the day after the President mentioned the 15 contractors, we actually summoned the 15 contractors for investigation. Okay. So, ongoing investigation. Yes, Your Honor. Anong siglo natin malalaman ang resulta ng investigation nyo? Kasi pag ang gobyerno nag-imbestiga, taon na binibilang. Baka retired na kami lahat dito, nandiyan pa kayo nag-imbestiga. When do we expect the result of that investigation? Okay, Your Honor, for starters, we have preventively suspended their ARCC for flood control. So that means that they cannot bid for any subsequent flood control projects. Hindi naman nila kailangan po magbidding dahil na kumita na ito mga ito eh. Yun lang ho, yung they cannot subsequent flood control projects, di na sila pwede magbidding. Dapat to, suspindihin nyo na ho lahat yan eh. Mismo ang Pangulo nagsabi, deficient yung kanilang mga proyekto, substandard, ghost project, ganun lang. Next flood control project pa sila suspendido. Ngayon hindi sila tanggalan ng lisensya. Kailan ho natin maririnig, engineer, na suspendido ang mga lisensya nila o kumpiskado ng mga lisensya nila? When will we hear that? Your Honor, we are seriously investigating and conducting the hearings at PICAB, Your Honor. And Do you have a time frame for that, Mr. Chair? Yes, Mr. Chair, because
we have to also realize and recognize that the contractors are also represented by council. Kasi ang totoo niyan, hindi importante sa amin yung suspension or blacklisting. Ultimately, revocation ang pinag-uusapan dito eh. Kasi seryoso po ito eh. I would request my colleagues to also put in perspective ang hinahanap po natin nito yung mga ghost projects. So gusto ko pong marinig po yung mga tanong ninyo. Hanapin po natin sa DPWH. Kasi importante po ito. Kailangan nating ilagay muna sa umpisa. Bakit po yung ipinangako ng mga ghost projects na dapat sana ito yung ating sinusubaybayan ngayon, kagaya po ng aking opening statement. Ang iniintay po namin na hindi bababa sa 50 ghost projects. Sa listahan po namin, meron na po kami. Kaya lang, kagaya na sinabi namin, 2 lang po ang formally na inadmit ng DPWH na ghost projects. Kaya po nakaka-disappoint. Maybe... Yes, Mr. Chair. I will just reserve some of my questions later to give way to the other senators here. But I have only one last question, Mr. Chair, for Mrs. Diskaya. Ma'am, sinabi ho ninyo, nag-divest na po kayo. Ano ibig sabihin ng divest? What do you mean by that? We are no longer part of those companies. Okay. Kung hindi na po kayo part of those companies, how come you're still the chief operating officer, pati ang asawa mo sa ilang construction companies na ito? Hindi po ako COO ng mga companies po. Ma'am, you're under oath. Don't forget. Opo, CFO po, pero hindi ako COO po. COO. So, bakit po ikaw ang CFO pa rin kung nag-divest na po kayo, opisyal pa rin po kayo dyan? Sorry, tumutulong lang po ako dun sa mga ibang companies po. So you haven't, with the permission, you haven't completely divested all your interest in that Before we company. continue, let me acknowledge the presence of Senator Rapi Tulfo. Thank you. Answer. So you didn't divest totally. You're still the CFO according to you. Opo, pero hindi po ako nagmamanage po ng mga companies na yon. Wala na po ako. Dili na siya COO, CFO na lang. Naintindihan po niyo yung divestment. Ayay ka. Kanino niyo po i-divest? Kasi po pag nag-divest kayo, there is somebody, doon niyo po isasalin yung pong inyong interest sa isang company. Kanino po nasalin? Nung mag-divest kayo, sino yung taong doon niyo i-divest po ang inyong interest sa korporasyon? Katulad sa St. Timothy, kay Maria Roma ko binigay po yung aking Sino siya? shares. Kamag-anak mo? She's the niece of my husband. Kamag-anak mo pa rin. Kayo pa rin. Kayo pa rin yan. Correct? Anyway, can I give my opening statement before I... Go ahead. I'll just... Manag-divest na sa pag-umangkon. Or pro tempore. Ikaw na. Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Okay, standby. Freeze. Okay. Hi. Ato ning sundan atong discussion ha, gidivest na kuno mahigala. Asa man gidivest sa iyang umangkon? Katawanan ba yan ni mahigala to ni explain ha? Dili man siya COO, CFO. Nagkapad na ba mahigala si Diskaya mga kaigalaan? O si QM? Ay. Babang palupig ang Cebu karon ha, karong panahon na sa kinuha ay og flood control project ikaduha taw at mapalupig di ay tuod. Nya karon pod ang presidente di sa PICAB oy si Dakay man din taga Cebu.